Duha ka gabi na lang sa dili pa ang live historical opening sa NCAA Season 100 sa MOA Arena. Masaksihan kang kulbahinam nga mahitabo sa GMA lakip na sa Heart of Asia. Anong report? Gisugdan ang pagpangita sa bagong mga bayani sa Season 99. Ang mutatak-unya o dili makalimtan nga collegiate sports moment maunaw sa ang atangan sa Season 100 sa National Collegiate Athletic Association o NCAA. Kini ang mga NCAA Siglo 1 Inspiring Legacies o NCAA sa iyang unang siglo uban ang talagsaong kabilin niini. Ang host school sa historic season mao ang Lyceum of the Philippines University. Panguluhan kini ni Season 100 Policy Board President Attorney Roberto Laurel. It is our pride and honor for LPU, Lyceum of the Philippines University, to be the host of Season 100. Together with our coverer, our partner GMA, we prepared an opening ceremonies that will show how NCAA was with respect to its legacy, its history, and then also unity and strength by way of several innovations. Gawa sa giatangan nga mga duwa sa basketball, ipakita usab ang nakanang laing sports taliwa sa nagkalapad nga interes sa mga Pinoy sa paugnat sa kusog. Mitambong sa NCAA Philippines Season 100 sa Grand Press Conference ang NCAA Management Committee, ang team member school. Excited na silang magkaharong kung pananglik nga mag-abot pag-usab sa final sa Season 100. Sa pagbukas sa 100 years sa NCAA, mutambong usab sila Justin De Dios sa SB19 ug ang Pipa Female Alphas nga G22 nga moawit sa NCAA Season 100 theme song nga Own the Future nga mipatilaw og sample atol sa press conference. Busa, atangan nato uban ang kahinam ang opening ceremony sa Season 100 karong Sabado, Septyembre 7 sa MOA Arena nga ipasundayag sa Septyembre 8 Domingo alas 10:05 sa buntag nga ipasundayag usab sa GMA ug sa Heart of Asia. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abelia. Balitang Bisdak.